Loy lang ko ng video guys kay mga naman siya na ako guys, baldado na ko siya. Kaya wala ko siya silbi. Yung silbi. Habang kinabuhi, gininawa na kay silbi ng kalibutan. Maniyahang parang washer ni yang selector niya sir mao siya pila kag pila ka minutes 3 minutes to 15 minutes magdepende magpila ka minutes maglaba so ato lang i-try na sir 3 minutes ba na wala lang ito lang sa yung pulsator siya na wala problema to yun ha tuyok lang sobra kayo tuyok boss okay kaya sayang filter sir, kini atong filter pwede sana nato malabhan. Kanang filter niya? Okay. Ang gamit ani niya sir kay di man masangit-sangit ang mga gapas-gapas sa sanina, sa short, diri mo takot. Mutangtang na siya boss? Oh, na pagtangtang sir. Ana lang nimo. Pwede na ni siya kuno niya. Ana lang. Ay lang ni brasi kay muran mong mara lagi. Basta hugasan lang. Ana lang. Oh, pagpol. Pag humani mo kuan butang sa pag limpyo ka niyang filter ka na humanog laba niya diri sir kini sa wash selector magdepende ni siya ato ang labahan so kining normal katulad mga t-shirt ra mga napison na tila niya og heavy katulad mga shorts mga jeans mga habol mga cheap muna i-select mo pag mga na heavy pag mga gahi ng kuan ug humot ko nga tila kana siya normal lang nya drain selector mo ni ang maglaba mga washer dire lang i-point niya ang araw ha para karon maglaba ka wash and rinse lang ka nya mag-drain ka usa ka mag-drain pag humanon sa mo ni siya automatic off man ni kopya usa na mag-drain usa pa mo siya i-drain ha anang drain ri siya dire nya kini hang spin timer sir pila pagka ka minutes 1 minute to 5 minutes sa asa na sa dryer pauga na sa dryer niya sa dryer niya 1 minute to 5 minutes ha so lang sir sa mga to kini atong dryer sir dili ni siya mandar kung naka-open so dapat i-close sarado gid siya pare ani kaya man unit tanaw ni toyo kraw ay Hindi kayo maklaran. Tuyo. Toyo pra, sabihin natin ang unit niya. Kini siya, basta maablihan niya, automatic ni sir palong. Kaya niyo, manawa. Pag-ablihan siya? Sabi na, focus na sa atin. Okay. Palong na siya. Basta maablihan. Once ka-open. So close na siya, para mandar balik. Para dili sa kaon kay siya kurinti sa? Ayaw lang dungan ang duha. Ako lang advice nimo. Maglaba ka kini sa lain gamiton. Ikaw man usa sa mga dryer. Kay og mo guling dunganon si washer o si dryer. Mas dako ang konsumo sa kuryente. Mas kusog ang kaon. Sa mo ta karon mahal na kay kilowatt hour na. Lagi. So dapat ano lang nato. Unahon nato. Puli-pulihon lang jud. Man siya. Niya sir, nakandot sa niya. Pwede ka makapanglingaw og kuan diri brush. So sa niya. Pwede ni okay na say kuan sa. Basin mo ni siya. Pwede to. Pwede ka brush sa kanan nga kuan si kanyera siya na style pwede ka brush. Samo ta kana mo gahin nga mansa. Brush na ko. Same time pwede sa diri siya. Pwede sa purpose ani. Kini sa kuan siya. Manglaba ka wash Spain anak lang dari ka Spain naman Spain wash pero baton naon wala ni sir bisag dili sa gamiton andar man gyud ning doa bisag di na gamiton sa gamit pa ning gamit pero ang purpose sa niya manglaba ka nga di ka makalimot sampulan ni manglaba ka wash lang nimo para natan mo wala wash ang kuan andar ana lang nimo skin, andar skin. Kini yung selector sir. Kasadalan mo niya siya masiro ha.
Mo click ra siya. Di gid sa lubagon. Manual ay Oo, manual oo. okay. Manay makaguba sa to ang selector. Hmm. Kaya manual ba? Manay makaguba man din sa kuan makaguba sa to. Wato na gid siya mahuman siya. Wato na din na siya bisan og naka-unplug na siya. Mo andal gyapon na siya. Oh. Andar magyapon bisan naka-unplug. Automatic zero na siya. Hmm. Niya sir, nakindot na nato kay. Tension. Dora ang tubig. So, kung kuha na ni mo din yung Gripo. Oo. Sirit na siya. Then, nakindot sa niya, pwede sa mo siya, mano-mano lang. Ito lang, magkabukabo lang ba? Oo. Pwede rin yapon. Nga, pina ako yung unit siya na, wala problema. Okay, sir. Ang pandarang dali. Yapon nila kung kuha siya, rastot tumihaw ha. Adapter sa Yan eh. plug niya. Sa kanan nyo ka nang, ay, tulo ka bang lang? Wala. Ah, sige na ako inana sa balay. Pwede rin. Sa computer. Kuha sir. Sa warranty, 1 year parts and labor ha. Sa warranty. Makinon sa ang item, report ng dili, ay lagi pa po yung light ignition. Okay, sige. Kanya, ang dili covered sa warranty sir, kanang kitkiton sa ilaga ang wire. Ha? Sige, sir. Kana sang apa no ng sisiyo niya. Ako lang kuha nimo sir. Pero dili siya mga stock upan niya po sito. Ang laba kay check ang mga bulsa-bulsa. Wala ba yung Mga sisiyo? sisiyo. Okay, usa sad na siya sa makaguba sa iyang washer. Ubangil ka. Oh, mabangil man na sir. Naman ay manang Mungot na. si Mungot, di na siya matuyok. Magsigir sa gana. Hindi na makatuyok lagi. Naka-reverse. Pugos ng makina. So, ikuha lang dyan siya ha. Sige, sir. Capture lang dyan. Check lang dyan mga bulsa-bulsa. Na wala Usa, laban. Ano lang ha. Sige, sir. Ay lang, idungan na siya. Puli-pulihon lagi. Para disad kayo kaon sa kurente ba. Alam mo ka sa kurente na gud kung dunganon mo duha. Okay na sir. Sige, okay na, sir. Dire lang, balik na ito sir. Ako nag-testing ang mga inutan ng wasing guys. So, nagpatabang nagwasing guys, di na kaya guys. Tagkan kayong labunon. Di mo good ma-adlaw-adlaw og laba. Nangutan ko guys sa kuan. Sa ano to? Sa do exam. Inutan ni guys. Kuan ni guys. Kanang halagang 9,000. Nag-promo man sila guys ang kuan, Kondura. Kuan man tanit 12,000, din nag-promo sila 9,000 plus naman siguro. Nag-promo, timing man nag-promo ba? Way down payment, straight monthly. Then monthly na mo ani 1,500. Ako nang patabang na ko sa waking guys, di matabang kusot. Kaya pa naman inutan guys. Pas lagi ni pero lagi utang daw kami. Impas lagi ay naayad-ayad. Linting ko ang bulan din guys, 1,500. Ato na punasan kay sinaw ba kayo ugaw. Umot pang kuan, umot pang barangyo. Umot pa kay barangyo. Timan pa kay kuga, si kadugay ani, muriching na. Kaya ako guys, timan kay kong gamit. Basta gamit, ako na nga timanon. Asawa gaya timanon, kanya pa rin gamit. Na ako'y katuwa, na ako'y kauban sa paglaba. Na akong gamit, akong amigo, si Boy Kondura. 6 months rin guys, infant na.
Ilang naunahon ba? Tapos lang binaduga yung TV. Anyway, impas ba rin? Sa dila maguba. Kaya naimpas pa rin. Dako mo ni guys ba ni? 10 kilos ang sulod eh. Nanay dryer ba? Para huwag tag-ulan. Hindi na kung magpa-pantuan. Dryer ng tag-ulan ba? Matabang ugway kuan. Ay wasing. Munang nag-decide kumukuha di wasing guys. Iiyin dito. Di na makalaba. Ibugat ba ni mga laba? Bahala na mo kayo. Basta di pwede. Basta para na ako. Rin sa pwede. Bawal sa champion na. Talaga tatalo na. Champion eh. Champion sa paglaba. Ang daan mo wasing guys oh. Yung tonsis na. Pahuway na siya, pahuway. Di pa dyan ako palihokon kay natagan ko itong itakidan siya. Gusto mo rin siya mulihok kung naikog na siya kay hindi na ko siya ay kanong wala ko sa katabang. May tanawa. Yan kaikog. Itakidan. Hindi ka di magamit ng kaikog. Unang ka ng saktong na ginawa. Nang nabasa ko kay mag-repair pa ko ako. Kahit ka po ba yung papa. Okay, sabi mo rin laban. Guys, ari lang kapalaban sa wasing. Kaya di mo ito makapalaban ng asawa. Kay lustrate na ko siya. Ngayon siya, lustrate ako. Kung may siya malihok guys, maluwi ko. Gusto siya malihok. So hindi pa man bawal na. Napura jud, muna nagpalaban lang ko ni wasing. Utang na ko wasing kay para nakoy kuan ba? Katuwang sa pag-alaga sa aking pamilya. Napay magabuhaton ni sulod. Yan. Puon ko, masayro na ko. Kapoy ko magkusot pa. Okay lang puti, gamit ang puti, hindi kulor may dagan. Kada simana na kung maglababaya. Nakoy wasing gano'n. Nakoy katabang. Kaya nung asawa, matod pa niya, lustrate na ko. Lustrate na ko no. Luwag kayo kay niya pa din ako katabang nubi kay lustrate na. Buon siya. Siyempre sa pagkakaroon na. Niya hilak kayo siya kaya hindi na akong pagkatabang na ko. Hilak na po. Mura na ko na siya lumpo, wala na ako si Silvi kay hindi ko na siya makatrabaho dre. Dagan ko na una. Natural. Okay. May upira. Sa kinsa man siguro. Alam mag yung asawa ng upira mo pa. Buhaton sa mga balay, kon sa balay. May tonsis ko. Hindi na pag tinabanay ba? Luoy guys kay niya maikog kuno siya, muna maginukto kay hindi na ko sa katabang, hindi na ko sa maka kuan sa mga bulaton sa balay. Kalat ra ba kiniya mo kuan? Nakala ko mga dumbbell na, ano pa yung mga bench press diri guys oh. Gym man ito. Ari yung sige yan rin to gym ari siya dire, may mga gamit diri sa gym guys. Oh. Ano yung mga gamit din oh. Tabunan na kayo maulanan. Kaya pohon. O, na mga makakita mo. Magkakuha na po gamay budget. Ano nga tupan ba? Kaya para pwede dirikonan ba? Dili init. Kaya init kaya diriway ato. Pwede diri tambayan ba? Pohon. Pohon pa. Kanang pohon. Dugay pa ng pohon sa? Kaya kanang karon man pohon dugay pa. Nang pohon ga pohon. Ano trabuhan ka sige tagyaw-yaw ni daw hapon na ra ba. Pasabi. Basig abtan tag-ngit. Natulog pang usa guys. Stress naman. Pero dabong na siya kanina init yung dabong. Tulog pang usa. Wala pa na ako disturbuhan. Para makapahuway guys, para makabawi.
Loy lang ko ng didin guys kay didin ko hindi na maalat na wasi trabahuan. Malay gani siya gumliyok ka nang. Pero nabigla siya pag upira niya hindi siya makaliyok-liyok kung sa ay maginuktok. Kung na siya nakita ko niya ikatabang. Ang akong niya, yung ikatabang, ang tingi ng lawas kay timba pag mabugat ka, balik na punta sa uno. Diba guys? Sakto diba? Puro na yung niya ikatabang niya. Tabang ng bulaton sa balay, bawal pa din. Okay. Pagulan pa lang yun, sa pagulan pa lang kapil. Nandito na ako palit liyokon guys. Maluwi lang ko kaya ko kaya maginuktok siya. Siguro muna siya, naikog siguro siya na ako o nano na hindi na makatapang siya pero kasabot mo guys siya. Siyempre, okay lalim ng tirahan. Kaya kita mo yung nasa sitwasyon so kaya kasabot ko mga naman siya na ako guys baldado na ko siya so wala akong siya silbi habang naikinabuhi naikinawa na kay silbi ng kalibutan so una-una nang may silbi di ba guys nakuha na siya kay hindi sa kaliho bawalan man ako masaram ko ng pagliho po ginawin. Nugod siya maanag guys na kasi trabahoon. Nagwara na siya guys, nabigyan na siya may tabuha. Doon sa maanag na inana. Nagdara kaunig ka. Mura yung trabaho. Murag nakuha siya. Musay, maginuktok-ginuktok. Kasi itong panahon nag-ipirahan sa Gwitter guys. Kuhan. Dali naman siya nakabalik ng trabaho. Ikaroon may dugay kay hiwa lang na nadyo iputol sa kuhan putol yung biga ba para dinabigaan yung putol ay siya bakit atatara na mo ba ng biga iputol katakatawa na tari katakatawa na tani kapoy na mo po ning lamugang kapoy na gani paapon pa naula orang na din guys kay may kugon ko na siya kay siya ko ni permigatiman siya di ko na siya makasiman kaya pa kaya maging babae kami pa kay lalaki pwede maging inatay got nanay tatay pa isa matong diyang mga kuan siga ba taga hugas tagaluto tagalapa ibukbukan tayo ng mga siga na mura na akong vlog guys mura pa nyo sa istorya good ang akong istorya tapos guys hi guys kung bilang istorya kaya natulog pa man magbabay na ako guys mura na akong vlog guys bye bye guys